Andam sa pagabot sa Ginoo sa kagahapon nga mga pagbasa gipasabot kanato nga dunay duha ka bahin, no? Ang paghandom sa unang pag-abot di nataw siya sa usa ka simpleng banay bani Maria ug Jose nga sa dili madugay sa ulogon nato sa tumang kasadya kalipay o pagpasalamat sa Dios kay nataw na uban kanato ang manunubos. Ang Dios nga nagpakasama kanato sa tanang butang gawas sa sala aron kita makaambit sa iyang Dios non nga kinabuhi. Sa ikaduhang bahin nga atong pagpaabot, pagpangandam nga mao ang iyang ikaduhang pagbalik nga walay bisan usa kanato nga nasayod kanus kini mo abot. Or tingali kita moabot ngadto balik kaniya maghahatag magbubuot nini nga kinabuhi. Usa sa mga pagbasa kagahapon paningkamot nga magpuyo kita og kinabuhi nga nahasubay sa iya nga kabubuton, kinabuhi nga makapahimuot sa Ginoo. Ining duha ka bahin, no? Laing bahin sulod nining unang semana sa Adbento, ang atong mga pagbasa gikan karon hangtod sa Sabado naghatag kanatog punting si kinsa siya nga atong gipaabot, si kinsa siya nga atong gipangandaman nga hangtod karon gikan pa sa katuigan nga mga katuigan gilauman sa katawhang Israelita, gilauman sa tawhan nga matuohon bisan dili nahasakop sa panon nga maora ang maghahatag sa tanan natong gilauman si kinsa siya, no? Sa unang pagbasa gikan ni propeta Isaías, Jerusalem naghatag kanilag dakong kalauman kay dili pa lang dugay ang pagkahugno sa gingharian sa Huda, busa gidasig niya ang katawhan. Ayaw ka mo pagpakawa sa paglaom. Mangadto kita balik sa bukid sa Ginoo. In biblical terms, ang bukid usa ka lugar diin makighinagbo kita sa balaan, no? Mangadto kita sa bukid sa Ginoo diin sa makausapa tagamtamo nato ang iyang kaayo, ang iyang dakong gugma, ang kinabuhi sa pagkabalaan nga walay bisan usa kanato dinhi tingali nga makalimod nga mausab kini nga atong gipangandoy ug ang atong gitinguha sa kinabuhi. Kay siya Dios gayod sa tanan, Dios gayod nga naningkamot, no? Naghatag sa kinatibuk-an sa iyang kinabuhi aron kita makabaton ug makaambit sa iyang Dios non nga kinabuhi. Atong nakita, atong nadungog, nabati, pinagi nining ebanghelyo ni San Mateo, bisan nining opisyal nga Romanhon nga wala mahisakop sa pundok nga giila sa katawhan nga pinili sa Dios tungod kay dunay tingali friction o gamay nga tension sa katawhan og niining opisyal nga Romanhon nga dumala sa ilang panahon o sa katawhan. Apan sa iyang kaayo gipakita ngadto nining iyang sulugoon nga nasakit og naghigda na dito sa iyang balay, dili makalihok og nagantos pag-ayo. Nakita ni Jesus nga ang Dios magpakita sa iyang Dios non nga gugma og kaayo dili lamang niadtong mga giila sa katilingban nga matarong o mga tinawag og mga pinili, no? Mao nga gidayeg niya kining maong opisyal, sultihan ko kamo nga wala ako makakitag pagtuo dinhi sa Israel nga sama kadako niini. Unsa man nga matang sa pagtuo iyang gipadayag. Una, nangayo siya sa Ginoo, tabangi ako sir. Dili sa akong kaugalingon kundi sa akong sulugoon nga naghigda na sakit, dili na makalihok og nagantos pag-ayo. Pagingon ni Jesus, moadto ako ug ayuhon ko siya. Ang iyang tubag, ayaw lang pag-adto sir,
kay dili ako angay nga mopadayon kanimo sa akong balay. Kaniya nga nangandoy nangayo og pakitabang, ang iyang tubag ayaw lang pag-adto sir, no? Imbis nga gi-accommodate na ang iyang hangyo, no? Imbis nga gidawat, no, ni Jesus ang iyang hangyo nga ayuhon ang iyang sulugoon nga nasakit, naghigda, dili na makalihok ug nagantos pag-ayo, ang iyang tubag ayaw lang pag-adto sir, kay dili ako angay nga mopadayon kanimo sa akong balay. Tingali sa normal nga mga kinaiya, no, labi na bisan gani karon, no, sa atong panahon dunay maghangyo nga mahilugan ng masakiton o maduaw masakiton, malipay gayud kita, no? Kanindot nga imong duawon didto, no? Sa pagtubag ni Jesus, moadto ako ug ayuhon ko siya. Talagsaon kaayo ang tubag niining opisyal. Ayaw lang pag-adto sir, kay dili ako angay nga mopadayon kanimo sa akong balay, no? Atong himay-mayon kini sa atong tawhanon nga mga panghunahuna, no? Na dili man ni para nimo, kundili para sa imong sulugoon nga masakiton, no? Apan dinhi nato makita mga igsoon si kinsa kini nga matang sa tao bisan kun wala na hisakop sa panon. Isulti lamang og mamaayo ang akong sulugoon. This is something extraordinary. Ordinary nga bagpadayag sa opisyal nga Romanhon. You don't need to go there physically because I believe sa imong mga pulong, no, mamaayo ang akong sulugoon. Isulti lamang og mamaayo ang akong sulugoon. Kay nasayod siya sa iyang pagsulti niini, not coming from something theoretical, not coming from something imaginary. Kay nahibalo usab siya unsa kini. Sa iyang pagka-opisyal, matod pa niya, ako mismo ubos sa pagbuot sa labaw nga mga opisyal, ug aduna ako'y mga sundalo nga ubos sa akong pagmando. Kung sugoon ko kining tawhana, sa pag-ari moari siya. Kung sugoon ko ang akong ulipon sa pagbuhat, mobuhat siya. I know how powerful word is. I know how powerful, no, ang otoridad nga adunay integridad, no? That is why dili kinahanglan nga moadto ka sa akong balay, no? And he shows his humility, ang iyang pagkamapawsanon. Dili ako angay nga mopadayon kanimo sa akong balay, no? Dili ako nahisakop nining panon sa katawhan. Ang tingali, no, tungod kay talagsara siguro siya mosimba, tingali kay talagsara siguro siya mag-apil-apil sa mga kalihukang relihiyosa, kay lagi opisyal man sab siya, no? Apan nakita ni Jesus unsa ang anaa sulod sa kasing-kasing sa tao, bisan pa man sa iyang tahas, sa iyang tulubagon o sa iyang autoridad. This is a person who showed enough simplicity, humility, and faith and trust in God, no? Sulti lamang ug mamaayo ang akong sulugoon. I know how powerful is your word, Lord, no? Mga igsoon ko diyan ni Kristo sa atong pagsugod karon ning mga naunang mga adlaw sa panahon sa atong pagpangandam pag-usab, pagpaabot sa pag-abot sa manunubos, hinauton ta, no? Ang mga pulong sa Dios nga atong nadungog, atong nabati, ang mga managkadaiyang mga kasinatian adlaw-adlaw, naghatag kanato og mga mensahe sa Dios alang diha sa kinabuhi nga makatabang sa atong tinguha, pangandoy damgo nga mahisama sa Ginoo, makaambit gayud sa iyang Dios non nga kinabuhi. Siya unang nagbuot niini, iyang unang mga lakang gihimo aron nga kita makatagamtam usab sa iyang Dios non balaanon nga kinabuhi. Hinaot paunta.